guys, today's vlog. Maniniksay si Bossing sa si Boss Joey ng tilapia. Sampay na panibing ng biyan. Kaya agad. Pagkakambasan na pwede glaso ko. Glaso nga rin na din. Ay. Siguro pa rin. Lock. Way guys, mahirap. Pula yan. Yan guys, mag-aantay kami ng isda na magpapakita sa tubig. Kuha guys. Nice. 1-0. Katalaw so. Ayan. Dakil mo. Yan. Nakaisa na si Boss Joey. Nilapsa pa eh. One down. Nice. Nih, silsilan. Pangalawang bola guys. Woo! Bumpay! Yan. Pangalawa. Laki na naman. Yan. Nandun yung dalawa guys oh. Dalawang wala pang nakuha. Ano? Sabi naman si puta mo. Sag mo muna datong boy tay. Sabi sa. Sag isa. Dalawa. Wah. Malas ka po. Sag isa dala tong boy tay. Won. Pakadayo lang si puta mo. Ang penala na gito ah. Dapat ka pwede ka man tabi nung. Jay, Tuturo. abang mo. Ayan guys, lipat pwesto kami. Dalawang malaki yung nakuha namin doon. Sos, naghatun niya. Naghatun niya. Agtapaw da pegor da kita. Naala. Nagaduda mo kukuyog. Di dakol pinunter kami ya. Laki guys. Laki guys. Nandun oh. Shit. Shit. Okay. Yung tali na nabali. Ano, naputol. Ang laki kasi. Ano, ang laki oh.
Uy. Kapay bumba. Wansa manen ama. Ada binna mana. Kamera na guys. Nay, puti punan. Ganam aja sa ita. Ay, po. Meron guys. Sana di na makawala. Bantik mo. Ibang matakul su. Ang dakkel. Ni, mga ni makatalo man ni. Malap ang sugit ah. Atan sa mula tapingar na. Patam ni matinagan mo makayapan ala niya. No? Senta kayo. Man ah. Musukatan ni. Matinagin ni. Matinagin ni. Yung inadam. Kaya mo dyan ay lunak niya. Lah. Nyawat din ni. Ni. Saan? Riga. Pebasi mo tan alam. Dadakkel nan sa ke. Awan dati mo lang. Upoy! Naman? Uri kag sururo. Laman? Laman? Alam ya data. Santay lang. Wow, kaya ya data mal. Manaw? Magbasi na eh. Manaw la. Lawa pa to. La, ate. Tiro kami ya data ma. Magbatay. Di pala nagpuripas-pas nga ramal. Pinabinna na eh. Man. Bubuyam tatita mo. Mm. Nganalan. Mm. Mo eh. Eh. Ama, good size na gitan. Pili ka pa ilang yan o masidan. Good size niya. Nya, bukol ti mata na kun nababayaw. Muntan din tayo sa atin. Sika makamu ag side kasi ka ang side. Sila. Si ble pala day tama. Ang unan. Kalalay po na eh. Happy ka sa siksik namang Joy. Ang rat. Ang rat. Ikaw ato man. Tumawag dan. No guys. Galis. Manananghalian muna kami guys. Babalik kami mamaya. So yan guys, tapos na kaming mananghalian. So mag-erga na naman sila. Oh, ma-Diego. Lalaki daw guys. Anay. Happy agita tilapia nga nagdadakkel nga. Pag kay warati irabaw. Di na inayabang gamin. Pag kuma. Ang anala? O sige busing. Nala. Nay, Awan.
Laki. Nuksok. Takuli niya. Takbo tayo dati. Abin no? Ha? Takbo tayo lang kita sa pagpuparan biyahe. Di bangir, papanak. Akong pagbalasiwag ta. Big one. Ito naman siya. Handa na na. Awanin. Totoong tayo buntad yun eh. Kuntang na lang kita banyas na sir kung banyas data. Gaban mas tiya. Ta. Patungitan ito lang. Dalo sa mic katinda kita bisukul na. Tignan nyo guys oh. Ito yung nakuha ng screen ni ano, bossing. Ito yung narga ni Boss Joey oh. Laki. Oh. Mga unggoy. Ayan yung mga dalawang klase ng unggoy guys. Isang malaki, isang saktong size. Ayan, mga klase ng unggoy yan. Oh, titiram lang ka na. Ay, data nakasangaw. Ang palang ano nakasangaw. Anak ko. Nala, Diego. Nala. Apo. Kuna naman. Sa hanapin nakita nga naalaga na may baga. Aguni ko naman. May dua. Dalawa guys. Dua. Naglay nga ng taman niya. Ajay amaki ajay dum na janti bala ti terwam. Ajay kita. Dua yun. Dalawa yung ano nakuha sa isang putok. Dalawa. Ang galing. Nag-seminar to. Idol mo si Cardo. Di masay. Ano ko da jina ni. Bijoy. Jina na kasi kati mo tagti. Una eh. Doon nga dagos yun. Anong saya. Porta-portay. Awan na. Lalay ang aruda. DJ, di water pump. Di sar-saruan na pala gargan. Piyo, kami jay piyo. Yan guys. Ito lang yung nakuha namin ngayong hapon. Uuwi na kami. Umuulan na kasi. Tapos ano. Yan. Bye bye.